matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adong Martes karon pitsa 31 ning buwan sa Marso ning tuiga 2026. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, bagong sakiran giturn over sa lokal nga kagamhanan ngadto sa Task Force Iligan. Libreng serbisyo alang sa kababayenan gipahigayon sa babae ka karavan. Public hearing sa sugyot nga Early Childhood Care and Development System Ordinance gipahigayon. Impeachment complaint batok sa Comelec Chairman Garcia og mga komisyoner planong ipasaka sa pipila ka abogado. Korte Suprema gibasura ang petisyon ni Harry Roque versus House Quadcom mahitungod sa investigasyon sa Pugo. Sa gawas sa nasod, usa ka lalaki sa Sri Lanka gipreso tungod sa pag-hoard og petrolyo. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka simbahan sa India giatake sa mga Hindu nationalist. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakwayn siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, formal nga gi-turn over sa lokal nga kagamhanan sa Iligan ubos pagpangulo ni Mayor Frederick Siao ang usa ka bag-ong sakyanan ngadto sa Task Force Iligan kagahapon sa buntag Marso 30 atol sa gipahigayon nga flag raising ceremony. Gipasabot sa mayor nga kini nga inisyatibo kabahin sa tinguha sa syudad nga mapalig-on pa ang kapasidad sa security forces sa pagmintinar sa kahusay ug kalinaw. Pinagi nining dugang nga kagamitan gilauman nga mas mapaspasan og mas epektibo na ang pagtubag sa mga panginahanglanon sa seguridad sa tibok dakbayan. Dako usab ang pagdaig og pagpasalamat ni City Administrator Dr. Larwin Manubag ngadto sa Task Force Iligan tungod sa ilahang walay hunong nga dedikasyon og maayong performance sa pagserbisyo sa mga Iliganon. Gisalmutan sa lain-laing opisina sa LGU Iligan ang babae ka karavan kagapong adlaw Marso 30 sa Iligan City Public Plaza. Adunay libreng serbisyo ngadto sa mga kababayenan, aduna usab libre nga haircut o massage. Ang babae ka karavan usa ka community outreach program nga nagdala kon magdala sa mga pipila ka serbisyo o programa sa LGU ngadto sa mga kababayenan sa syudad. Kini aron na maghatag og dali nga impormasyon, assistance og ingon man support services alang sa kalambuan o kaayuhan sa kababayenan, livelihood opportunities o gender responsive development sa komunidad. Gipanguluhan kini sa Gender and Development Office. Misalmot usab ang uban pang mga opisina sa LGU sa maong aktibidad. Pipila niini ang opisina sa City Civil Registrar's Office, Persons with Disability Office, City Health Office, City Agriculturist Office, City Development and Livelihood Office, Philippine Statistics o uban pa.
Gipahigayon ang unang public hearing alang sa sugyot ordinansa ni Konsehal Thomas Derek Xiao, ang Committee Chairperson sa Social Services, alang sa pag-localize sa Early Childhood Care and Development System o nag-implementar niini sa tanang barangay sa syudad. Gisugyot sa public hearing ang paghimo sa ECCD nga usa ka section o division sa City Mayor's Office tungod sa kadako sa scope nini. Kasamtangan ubos sa ECCD sa City Social Welfare and Development sa mugnaon nga Iligan City ECCD Council. Gisugyot nga lakip isip membro sa council ang DepEd, Local School Board, Iligan City People's Council o City Human Resource Management Office. Diin ang City Mayor ang chairperson sa maong konseho. Gitambungan sa mga representante sa Department of Interior and Local Government, Iligan Association of Private Elementary and Private Schools, City Budget Office, City Social Welfare and Development Office, City Planning and Development Office o City Treasurer's Office ang unang public hearing. Gilauman nga sa ikaduhang public hearing, mutambong na ang gidugang nga mga ahensya o opisina aron mapinalisar ang sulod sa ordinansa o mapasar ang naasoing balaodon. Balita sa kauluhan, nag-anunsyo ang pipila ka mga abogado sa planong pagpasaka o verified complaint for impeachment batok kang Commission on Election Chairman George Garcia og unom ka komisyoner subay sa reklamong ipasaka nila ni Attorney Elgrades Marvin Aceron og si Kini Labastilla. Giakusahan nila ang mga respondents sa pagsupak sa Republic Act No. 8436 o kung ang Automated Election System Law, Betrayal of Public Trust o uban pa nga doon kalabutan sa duha ka magkasunod nga piniliay. Gihanay sa naasoy mga abogado ang upat ka basihanan sa pagpasaka og impeachment, lakip ang paggamit sa sumala pay software sa kapin na usa ka gatos mil ka mga automated counting machines sa nakalabay nga eleksyon ang wala na pailalom sa mandatory source code review. Pagluib sa pagsalig sa publiko usab tungod sa paggamit sa dili otorisadong intermediary server nga maoy hinungdan nga nalangan nga madala ang datos sa mga gitudlong transparency servers. Ikatulong akusasyon tungod sa sumala pay pagtago sa impormasyon niadtong 2022 nga eleksyon sa gigamit nga usa ka private IP address alang sa kapin 20,000 ka mga vote counting machine modems. Ang katapusan usab mao ang gikaingong selective enforcement sa campaign finance laws nga mipabor sumala pa sa pipila ka mga senador nga kaalyado sa administrasyon sama nila ni Senador Chis Escudero o Senador Rodante Marcolita. Depensa usab ni Chairman George Garcia nga gibalik-balik na niyang gitubag ang kabahin sa maong mga isyu. Gipamugos nga adunay kredibilidad ang eleksyon na lakbitan sa impeachment complaint ipasaka sa Kamara. Gibasura sa taas nga hukmanan ang petisyon ni Attorney Herminio Harry Roque nga gipasaka batok sa House Representatives sa Quad Committee. Tumong sa nasong petisyon sa abogado nga pugngan ang komite nga siya'y arestuhon o obligahon nga mutambong sa pagdungog o pasumitahon o dokumento sa investigasyon nga adunay kalabutan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa desisyon nga gisulat ni Associate Justice Manuel Girlan, giila sa Supreme Court in bank ang petition for certiorari and prohibition isip moot. Human i-lift sa Quadcom ang contempt order nini nga nahuman sa 19th Congress niatong Hunyo 2025 kung mahinumduman nga giimbitahan sa Quadcom si Attorney Roque nga matubang sa unang pagdungog isip resource person apan wala kini mopakita tungod sa pagtuong nabalhin ang schedule o pitsa nini. Bisan pa man mitambong kini sa ikaduhang pagdungog
na question ang iyahang pagkalambigit sa operasyon sa Pogo mao hinungdan nga gitahasan kini nga matubang sa sunod nga hearing dala ang pipila ka mga dokumento. Wala kini ni sunod si Attorney Roque og nagpasaka kini og motion to quash subpoena apan denied lamang sa komite. Giisyuhan siya og show cause order aron na depensahan ang iyang kaugalingon aron dili makontempt sa misunod nga mga pagdungog. Subling wala nagpakita nga abogado, busa nagpagawas og subpoena ang komite batok ngadto kaniya. Ang kanhi opisyal gidangop sa Korte Suprema ang yango kalakip ang hangyo nga writ of amparo sa pagsupak nini sa contempt o detention order sa Kamara. Ang partikular nga hangyo alang sa amparo mao ang gibasura sa Korte Suprema tungod kay dili na nila kini tukmang nga remedyo batok sa naasoy nga kamanduan sa Kongreso. Nasa nakalabay nga panahon sa pinakabag-ong resolusyon sa pinakataas nga hukmanan, gibasura na nini ang petisyon sa abogadong si Harry Roque. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giaresto sa kapulisan sa nasod sa Sri Lanka ang usa ka lalaki human nga nahibaluan nga naghimo og hoarding og 4 ka litro nga petrolyo. Sumala pa sa nasong lalaki nga gibuhat niya kini aron nga gamiton alang sa iyahang pag-loan mower. Tungod nini, gimultahan ang naasong lalaki og $5 o 300 pesos nga multa sa iyang nahimong kasalanan. Ang dili krimen, apan dili krimen ang pagpalit og daghang litro sa petrolyo, gilikayan kini sa gobyerno aron nga maapod-apod ang supply alang sa tanang katawhan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giatake sa usa ka grupo sa mga Hindu nationalist ang usa ka simbahan sa nasod sa India nga gilangkuban sa 20 ka mga Kristohanon. Ang nasod mga Kristohanon giatake tungod kay walay kamaturan nga nangabig og mga kalag. Tungod nini, gikulata sa mga Hindu nationalist ang mga Kristohanon gamit ang mga kahoy. Sumala pa sa mga Hindu nationalist nga kinahanglan nila kining buhaton human nga nagtudlo ang mga Kristohanon og tinuan nga gikan sa gawas sa nasod. Sa kasamtangan, nibalhin ang mga Kristohanon o panagtigom aron mamahimong luwas ang ilahang panibahon. O karon sa kahimtang sa pagpalambara sa dagan sa panahon, parayong makaangkon ang nasod nga Pilipino og may dagan sa panahon. Walay low pressure area, walay bagyo nga nasigpatan ang pag-asa. Range of high pressure area ang matagamtaman sa dakong bahin sa Luzon. Ang Metro Manila o ubang bahin sa nasod makasinati gihapon o ginagmay mga pag-ulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganahan sa alas 5:53 ug mosahop unya sa alas 6:08 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa tumbalitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balita lokal, Coney Island. Sa to station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar, kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat ang wingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.